So hi guys, good morning. Karon pa ko mamahaw. Kay ba mo sa narong oras ta? Alas 10 na ron. Pero lagi ko naanad na ko kay sa buntag kuan man ko mag water therapy man ko. Di ko gutomon. Malaglit na ko di makakaon. Bitaw nakakapang mapay pagamanahog kuan laba. Uy, ano sa bani? Maring pamahaw. Magpandisal ra ko. O gani itlog. Nipalit ko pandisal ti. Ito ganina ba, share ko lang. Ngay kabuhi ko nagtanaw sa live sa ang igagaw. Nay kuan ba na disgrasya. Grabe lagi. Ang tao nga nagparking ra sa daplin mao ni namatay. Grabe jud. Ja. Basta-basta nga pangitabo kay katong namatay di ay kuno birthday ni jarong adlaw. Nagkuha na to siya nagparking ras daplin kay naghuwat sa siyang asawa kay siyang asawa day gibayran. Ja, damay ka ng ban bitaw nga grabing kasugan padagan mo hagip tong nagparking. Uy lagi. Sa mga to nagtanaw ko arang luhod ja, kabuhi ko. So mara to mamaw sa ta kay nagamanda ni matukos family house kay binlon kong nanay mula ko na pas nanay ron. Yapong adlaw gibilin po ko sa karon po binlon na po ko. So mao lang mamaw sa ko daan nga no na may sum sa paligikan. First time kong mo inuman ni MX3 coffee. Tilora po ko. Panpan sa lamantaron. Bito nagdungag man ko kay na may iro pero ganahan na ko magkaagkuan. Pan. MX3 coffee mix. Hinatag ning Ate Flor de Lis ni nanay inja. Nangadyo po ko gisa kay ning try ko. Yun sa ilami. Lasang kape. Bitaw. Mingaw ko dari kaya kurang isa. Grabe ngilngigan nagatang panahon ron. Nakainjo ko grabe dyan ang mga tao sa kalibutan. Siguro tiniljagingan sa Biblia nga makadugay ang mga tao. Kuan, manay kahadlok sa Ginoo. Kay karon sa social media daghang kag makitaan nga mga tao nga buhat og mga krimen. Nda karon aw ganina aw gabi ida ko nakit-an ba nga isa ka laki bitaw ning namugbog ning kalit og sakay sa jeep hinja gipang sumbag tong mga pasahero. Nakaingon jud ko nga inganay bitaw kanang
Gipang kuan ba sila, gipang yawaan. Kay basa-basa man nalaman mo buhat og mga ingana. Kung ikaw na kay kahadlok sa Ginoo. Ug wa ka kanang gamhi sa espiritu sa yawa, di man jud ka mobuhat og ngana. Dara lagi gilinigan lagi ko. Nakaingon ko sa nganangon na nga. Kanang dapat ka nang wa na lang may Facebook. Karong di ta maka balita sa mga krimen nga pagbuhat. Diyan gibuhat bitaw og mag Facebook ko. Kuan. Ana din gi-minimize ang sige kog scroll. Naisay kay mulabay man jud nga na. Pero kanang magsige kog scroll na. Kuan naglikay na ko kay makabasa kag mga makapastris. Kanang gipili ni minanay sa family house ti tayo ning kay nagpagupit sa buhok ti tayo ning. Daghan dong salamat ti tayo ning sa imong magpalit og ang gatas ug ang baon ug silin ti tayo ning daghang salamat ti tayo ning ha. Kanang sa ka mo uli ti tayo ning nga makita tas personal phone video call pa ka ti tayo ning. Uli sa pud ti tayo ning kay gusto nimo ti tayo ning unta ba ti tayo ning. Tayo ning. Uli sa pud ti tayo ning ha. Sa birthday na bang tatay na kadulay to ti tayo ning. Tayo ning daghang salamat gad ti tayo ning ha sa imong pagpangga ti tayo ning ha. Kanang daghang salamat ti tayo ning ha. Managwi ti tayo ning. Amping kanunay ti tayo ning sa imong panarbaho ti tayo ning. Tayo ning amping kanunay ti tayo ning ha. Managwi ti tayo ning. Tayo ning. Guys, madyong gabi Amingat ang ilong. Yes po kay paguli na mo kay gikan mi patay gad ning gikan ko ni dong lututong gay. Gikan ko si Janing lantaw sa kuhan sa pateng lawas ni Lolo Tutong ni Ja. Inja day, wa ka nahadlak day. Balik-balik mo kag tanaw day. Nay nagbalik-balik kog tan-aw nay. Saping Di, ganun kag kape. Ito. Muli na tata kay sa kung papatang magtrabaho po nga. Alas 9 na naman ay na. Alas 9 na ron. Religious. Ang tawli na tata. Nalawag basta Joy. Martes ko sa badaan. Kung ato naman alin sa basa ko no. Tumali di still ba na. Story time. Grabe jud nahitabo rong adlaw Samo ang lungsod sa Alisay bito dahil nahitabong aksidente. Kuan before to nahitabo, gipakita kong pananawon. Si nanay kay ning tawag magsadyo. Is nanay nga uli sa Daris Bailey kay karang nay mulakaw ko kay kuan lang nanay magpakulot sa buhok. Ako ni mabili ni tatay. Buntag sa pa to. Pag magtawag ni nanay, siguro agaban mo tuo, agaban po di po kumo kuan nga tanan mo tuo. Ako gipakita jud ko sa ang pananawon nga kanang kulbaan ko ba nga si nanay kanang nay mo adtog
madto ka ng lungsod Mulakaw. Ningon ko hala Mulakaw sa nanay. Jada na rabang dapita kay sahang nakita ba nga danang dapita nga dapit asas nanay dapit magpakulot kay highway man na kuno madisgrasya. Matong imbis kay motawag kong nanay, minta kong nanay nga kanang Mulakaw kanay pagpauban niya ti Ruby kay lagi ko nakita nga na ako ni madisgrasya datong lugara. So matong pagka sakto jud sa alas 8. So matong pagka sakto jud alas 8 nakakita ko ning tanam ko sang cellphone. Dito jud nakita na ako dito jung lugara nga asas nanay dapit magpagupit dito jud sa highway. Dito jud may dihay na disgrasya. Dihay nagbanggaan ba. Nja ara pa jung luod ja kay nay nadamay ba nga kanang nay kuna si ja nagparking ra nagpahuwer si ja des kanang kilid sa kalsada kay naman dito yung kahoy ba nagpalandong sumalagi to nga malagi to ag si ja dito nagtuo si ja og mao na dito ijang katapusan ja kuan para ba jud kanang birthday para ba jud ni ja kuan man adto man si ja nagpahuway sa dito lagi sa kilid sa kalsada. Ja ang asawa na gibayran dito na sa naghuwat ja. Mamalagit to nga agban kay grabe man kusuga wa bitaw mo minor bisag kanang nay kuan ba dapat minor si dito kay kuan man kanang say nga natan dapat ang katumbahan mo minor si kay cruising wa man ning minor dire-diretso man kusug ja damay kanang may series mo to ang series may ninglikay ag nakuha na ligsan sa series ang katong tawo nga nagpahuway aluod ja lagi ang kahilak gud ko hala natinid bagang nakita sang pananawon nga nay na disgrasya mo to nihilak jud ko hala rod natinud lagi nga na pagkahapon na po dito makusbahay kay mawala ako malagay na bilin dana po na disgrasya dito na po ubos sa amo cruising gihapon mga estudyante nang gibangga mga kuanon sila kanang parehas na nakamotor motor naghanang taw kulbaan jud ko hadlo ka jud nang nga bitaw nga disgrasyas kadalanan mao to kabuhi ko na ganang na wala arang luod ja lagi naluoy ko datong katong wadi si magdahom nga mamatay di si kay as utsugod sa buntag ja kanang nay birthday pa jud ni ja jagi katulang tutundan grabe jud mo nakaingon jud ko nga ang kinabuhi sa tao di jud may bawan lipay-lipay pa nga na wala naman di ay katapusan naman di ni ja basta lagi kon lagi ko gikabuhi lagi ko nagtan-aw kay kon man jud kanang dead on the spot man jud ja dapat jud no kanang driver ka dapat kuan jud kanang presence of mind jud kanunay para dito ganina na may
kuan bitaw CCTV footage nakita man. Agban jud may sad-an. Tawa ning prenon. Kay buang crossing. Nakaingon jud ko driver murag way seminar.